Maayong hapon, kini ang Sugbo News Live. Human sa kusog nga linog kagabii, hangtod karon, adunay panagsa nga aftershock sa Bogo City. Mga pasyente nga nasamdan, hinay-hinay na nga na mauli human naatiman sa Cebu Provincial Hospital sa Bogo. Atong sayran ang labing uwahi nga kalambuan o mga kasayuran sa Bogo City. Atong news responder si Rebecca Ortez. Rebecca, kumusta na diha ang sitwasyon sa Bogo? Yes, Monching, naa ko karon sa Cebu Provincial Hospital Bogo. Sa pagkakaroon, medyo mingaw-mingaw na kay ang mga critical na mga biktima na charge out na naa sila sa lain-lain na hospital. Ang nahabilin diri karon ang mga stable na nga for discharge. Sa pagbisita ni Governor Tom Baricuatro ganina, tuyog ang DPWH Secretary si Vince Dizon, iyang gisaad nga ilang paspasan ang pag-check or assist sa building para makabalik na sila sa sulod sa hospital. Kaya sa ako sa nasayran, Monching, si President Bongbong Marcos mabisita sa siya ugma dire. Kaya daghang mga donations nga nag-abot-abot na, Monching. So, Rebecca, ang sitwasyon diha, nagpadayon pa ba gihapon ang mga aftershocks ning mga orasa o ning mga bikay? Oo, grabe ang aftershock, kusog kaayo, Monching. Maski di karon, oo, dinihok na sad siya. Kusog-kusog ra ba? Di sa kuan niya ta taas sad mo, abot sa mga 7 seconds. Rebecca, ang mga tao diha, unsay ilahang kuan ron? Like, nakuyawan pa ba or kanang unsa man ang kahimtang diha gyud karon sa Bogo City? Sa karon mas stable na kayo, mga haptay na kay nangabot sad ang mga tent, ilahang gipangsulihan ang katong mga tent ganina nga puti ra bang inita, gilisan og mga dagko na nga tent gagikan sa province of Cebu. Imo gyung nasuroy ang Bogo, nakita ba nimo ang kuan gyud diha, kahimtang sa mga karsada or kana mga istruktura nga nanga gupok or nahugno? Oh, nasuroy jud na ako, Monching, pagpadung, pagsulod pa lang dali namo, naa na may nakita nga building nga kasi napikas jud siya. Napikas jud siya niya, nahugno ang pikas nga side kay unya dito sa pikas dagko kaayo og mga crack. Dagko kaayo ang mga crack nga sa mga building, wala pa tud niya at hangtod karon wala joy kuryente diri. O ang mga dalan daghan sa kaayong mga nang liki niya, ginahinayan na sad sa DPWH o tarong nila gipang abunuhan. Rebecca, sa ato nasayran daghan ang patay sa Bogo, so ma-feel ba nato diha karon ang kining murag ganig kuan kining kasubo sa mga tao sa Bogo ning mga panahona nga naigo sila ni ining kusog nga trahedya sa linog? So feel jud din mo, Monching, nga luoy jud, daghan jud kayo nasagmuyo karon sa nahitabo gabi. Daghang mga patay ang mga ilaha galing mga patay, ang ilaha galing mga relatives may sunod nila katong sa nagliko ang nagpuha sa mga patay. Ang ilahang mga pamilya naghinilakay in town, nag-atang sa ilahang nga kuhaon ang mga patay. Ma'am Bex, ang si Governor Yes, Pam Monching. si Governor Pam Baricuatro ni diha kaganiha. Unsa pay gingadto sa atoang gobernador, Ma'am Bex? Si Governor Pam niadto siya dito sa Municipality Hall, meeting sila together with national government sa katong mga bisita nato nga national government. Ni niya dayon ni adto siya sa uban nga mga nay mga naapektuhan. Ipang-check nila niya, ipanghatdan og mga panghatdan og mga pagkaon. Wala niya, wala na ni ari sa Cebu Provincial Hospital. Okay, daghan kayong salamat, Rebecca Ortiz, sa imuhang mga impormasyon nga gipaabot usab nato diri para sa ato. Okay, si Rebecca Ortiz nanukad live sa Bogo City. Thank you, Ma'am Bex. Sa laing balita, bayanihan nga sistema buhi kaayo sa administrasyon ni Governor Pam Baricuatro. Daghan sa mga Sugbuanon ang nipadayag nga mo volunteer aron makatabang sa mga biktima sa linog sa Northern Cebu. Si Ice Sante Leopoldo adunay report. Sa Cebu Provincial Capital Heritage Plaza, nagtapok ang mga estudyante, mga professionals o pribadong grupo. Sila ni padayag sa ilang gugma sa pagtabang pinaagi sa pagboluntaryo sa pagserbisyo sa mga apektado ug mga biktima sa linog. Sa simple nga pag-alsa sa mga relief goods, dako na kayo nga tabang alang kang Raul Quintalian, usa ka varsity player. Dili man jud siya like something nga kanang bitong murag nang gusto lang gyud mo, like ang mamalasakit lang ba, kay gusto na mo mo-help pod, kay syempre kung napod mi sa posisyon kay di pud alalin. Daghan mga estudyante ang nipadayag sa ilang libre nga serbisyo aron makatabang sa mga biktima sa linog. As a youth manggod, youth ko sa usa na mo ka kuan barangay sa Mandaue. So encourage na ko and ako ang lola kay is public servant po sa CCMC. So na-encourage ko nga more to help kay like na kuan ko nga as a nursing student nga need jud nga mo volunteer as kuan mo tabang dito sa Bogo City. Ako, sir, kay as a public servant, I'm a public servant myself, kanang I'm a member of the Sangguniang Barangay sa poblasyon sa Argao. So I'm kanang public service is always above myself good. So that's what triggers me to help the people of Bogo City. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nagpasalamat sa daghang volunteers nga nipadayag og gugma sa pagtabang. Yes, daghan kay tag mga volunteers karon nga naa nakagather sa Capitol. Dr. Catalan and GovPam issued that call not only for medical personnel but also for non-medical personnel to come here sa Capitol para makatabang sa among affected sa earthquake. So we have here, we have been deploying since ganinang morning pa. We have deployed doctors, we have deployed nurses, and now karon we have a lot of nursing students who are very energized and willing to really lend a hand for our fellow Cebuanos. Dr. Catalan issued that call last night through her Facebook page na we are in need of volunteers with a medical background. I don't have the exact data with regards to which schools are na ano, but we have a lot of nursing schools jud who are present here and other allied medical schools. We also have first responders, we also have licensed nurses who are willing to lend a hand po for our endeavors. Nagpadayag usab og suporta sa Cebu Provincial Government ang Red Cross, ang Rivo ug mga pribadong pundok aron sa paghiluna sa paghapsay sa relief operation. Now we are also helping the Capitol together with attorney dire sa kay sila si Gov, sila si secretary, sila provincial admin Ace Durano, tuaman sila dito, no? Busy kayo sila dito on the ground. We're helping here setting up the kuan. Nag-set up naman og command center. Ang ato na lang mahatagan na to og pagtagad ang mga different areas. Ang atong panawagan, no, nga kanang daghan magyud kayong gustong motabang. Ang uban ni direkta og tabang. Maayo man sad na. Pero kung dunay o mahimo lang atong i-direct diri sa atong command center diri sa Capitol kay coordinated kayo ning atong pag-deploy ngadto. Naay dayoy response ato man ang gi-organize nga ma-deliver nato ngadto kung asa gikinahanglan. So pwede man sad og mo diretso, pero dako pong tabang kung ma-coordinated, kay ang tendency man gud kung dili coordinated, mas daghan unya ditong natabang, sobra na dito sa usa ka lugar, unya dunay mga lugar pod nga nakalimtan po taon, no, nga wala pod matagad. So mao na ang gibuhat nato, no, atong gisabutan ni attorney, but more importantly sila si GovPam dito, sila si Sec Ace ug ang team nga to nagsige og coordinate diri sa Kapitolyo nga kanang asa gyud nato i kuan, asa gyud nato ipang strategically deploy ang mga assets ug ang mga goods nga gikinahanglan on the ground. Ang buhatan ni Governor Pam Baricuatro gisiguro nga mapadangat sa mga biktima ang hinabang gikan sa katawhan. Karon put up na ta og command center. Karon makeshift pa, but we're planning atong ibalhin diha sa social hall, but wala pa gid nato masugdi kay tungod namo koy portion pod sa executive building nga naay damage, like naay ceilings nga na nahulog, but so far ang initial assessment is structurally safe and sound ra. Ang atong panawagan, no, nga kanang daghan magyud kayong gustong motabang. Ang uban ni direkta og tabang. Maayo man sad na. Pero kung dunay o mahimo lang. Atong i-direct diri sa atong command center diri sa Capitol kay coordinated kayo ning atong pag-deploy ngadto. Naay dayoy response ato man ang gi-organize nga ma-deliver nato ngadto kung asa gikinahanglan. So pwede man sad og mo diretso, pero dako pong tabang kung ma-coordinated kay ang tendency man gud kung dili coordinated, mas daghan unya ditong natabang, sobra na dito sa usa ka lugar, unya dunay mga lugar pod nga nakalimtan po taon, no, nga wala pod matagad. Balitang may labot ang Sugbo. Ay si Santi Leopoldo, Sugbo News. Sugbuanon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Atangi ang mga kasayuran ug balita nga may labot ang Sugbo dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Monching Auxtero. Maayong hapon.